Pagpatuman sa pagsulob og face shield sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Gilugwayan pa og usa ka semana. Siluan mayroon din sa report. Ugmang adlaw na unta, sugod nga higpit nga ipatuman ang pagsulob og face shield sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan inay magsugod na og issue og citation, mag-apod-apod ang Dakbayan og libreng face shield ilabi na sa mga pampublikong dapit. Gitatausab sa mayor nga required lang ang pagsulob og face shield sulod sa mga mall, bangko, pampublikong sakyanan ug sa merkado. Nga doon natay areas nga pwede ra kang di mag-face shield. Di ba? So ato nang giklaro na ay areas nga you required to wear face shield. Hayan, human sa usa ka semana nga distribution sa face shield, anha nasugdan ang higpit nga pagpatuman sa pagsulob niini. Samtang priority sa anti-COVID-19 Barangay Enforcement Unit ang pagsusi sa mga dapit, diin daghan ang mga natalang natakbuyan sa virus. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.